everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Eskwadro! Himo ang inutok ang imong mga lihok, Glena. Salamat, Major Gaspar. Tode, may ideya ka ba? Kung asa na karon si Binjak? Ha? May nasayran ka na ba bahin itong tawana? Ha? Glena? Gusto ko pagitaon ang kitaguan na tawanan, Major. Apan, dili ko gawas nun kay wanted ko. Sabdan ko ikaw, Glena. Niyo karon sa baluarte sa Margang Dragon. Magkita lang unya ta din eh. Yes, Major Gaspar. Bye. Bye, Glena. Usaon niya ning mga adlaw. Posible nga makabalik ako sa akong pagka-opisyal. Awag ka na lang lagi. Kung tabang nga lagi unta ko sa swapang nga PNP chief na karon, si Kuya Victory Gaspar. Dili na ko usikan kining maong kahigayunan. Kinahanglan lang nga makontak na ko siya. Oh, baya, numero kini sa maldita na kong maguwang. Si Ati Lalay. Unsa kay tuyo ining igsuuna, Ati Lalay na. Hello, Ati Lay! Sa katapusan na kontak na kita kaloy. Kung dili kayo importante imong tuyo na ko, Ati Lalay, putlon ko lang ning imong tawag. Ayaw. Kaya importante kayo, Kidiloy. Bahin sa unsa man unta na, ate. Bahin kini sa miserable mo na kayong kahimtang karon. Gano? May ikatabang ka, ha? Ati Lalay? Nagkasulti na kami si Victory, ang bagong PNP chief. O sa may buti may pasabot. Nagkasulti mi, ug matod pa niya. Giila ka kuno niyang sama sa matuod na nga igsuon. Apan tungod kuno sa imong kasuyaon, ikaw mo'y wa na mo ila niya. Unsa? Naluoy siya ni mo og dili kuno kanya mahimong pasagdan, Loy. Tinood ka ba? Ha? Ati Lalay? Basta kay pasalig siya, nga iyagit ko no kang pagitaan o paagi. Aron malimpyo ang imong pagkatao o makabalik ka sa serbisyo, Loy. Oh, salamat gyud kayo nimo, Ati Lalay. Oh, baya. May jutay nagkahayag, Busli. Ako lipay pa, ha? Pero, kinitanan drawing pa lang, ha? Ako hinaot matagang ka na katumanan ba, ha? Oso ka, Busli. Drawing pa kining tanan sa pagkakaroon. Apan dako ang posibilidad nga makabaton kini og katumanan. Bangag sa ilong. Busli. Oops. Naala sa kaang nahulok ba? Ay, Nay na to. Nagpanid ka sa mga pinagsultihan ni Big Boss. Wamos ay, nagkuha naman ko kabris ko kanit kangkong ay, ihagos ako ilatang nga baka, niya magkukitanong rin. ito ayaw pa duda sa nato, ha? Kanapapa nato, siya danghag lang. Sige ka na siya sagid ka ang tanong ba? Mo ka na buak, taka. Pasensya ka kayo mo, Major Gaspar, Busli. Bimilang kong makabuak kong kaang sa masitas. Pagkalapyo gini yan ang tanom ni mong Chinese kangkong, noy na to. Lapyo kayo. O, Sir Major, lami gani kayo ning ilutoon. Sa sinangag o baka isa ko sa sinigang nga
karing baboy. Susunod, maghinay ka, noy nato. Maan kang espiya sa kaway, anong kalaki ni mo? Ay, sorry kayo, Major. Papanato, ikaw luto lamit timpla sa bosa, linataan ka ni baka ha? Ikaw butang sa tagasili. Reglado, busle. Ako sa ni ibalin og laing kahangat na do. Ayaw na ka na papanato. Si Bailiki na bahala, anak. Ikaw pa dayon imo paluto, lami sudan ha? Kaya ako gusto higop init sa pao. Busle. Unsa? Mao ka na imong nasayran gikan sa baluarte sa Markang Dragon? Oglina. Og mas mulig-on pa yun ang major kung mahibalik na unya siya sa katungdanan isip opisyal sa kapulisan aning syudad. Benjak, giunsa nimo sa pagkaibaw? Oh, Hey, Benjak. Palihog sultihi ko. Nganong naibaw ka bahin, anak? Lina, kuan. Ang tinuod na ako'y insider sa inyong baluarte sa Markang Dragon. Unsa? Unsa pagkaunsa ang nagihukman naman sa kamatayon ang traitor? Di ko mauhi sa balita suot sa baluarte sa mga dragon. Kaya na nagpaniid sa kalihukan nilang Major Gaspar. Kinsa ang maong tao, Benjak? Ha? Kinsa? Gihukman nila ni Major Gaspar ang ginganlan og alias Quiz. Kay traitor kuno sa organisasyon. Natugkad ko na karon ang kahulugan sa matuod nga kalipay. Dili gyud ay sa kwarta. Dili sa katumanan sa gitinguhang panimahos. Kundili, gugma uban sa kiliran sa lalaki. Nga mo'y matuod na akong kimahal. Si Benjak. Lina, di na ba yun mausab ang imong desisyon? Benjak, Mubalik yun ay gihapon kang ato sa baluarte sa Markang Dragon. kinahanglan ko ka ng buhaton. Aron dili ko masunog sa akong pagtraidor na karon sa organisasyon. Glina, Palihog. Sabta ko, Benjak. Usa sa akong tumon kung nga nung buhaton ko kini. Mao nga gusto ko ikang protektahan. salamat. Pero di na gyud unta angay nimo ng buhaton. Nasayop ka. Angay gyud nako ng buhaton kay mahalti ka. Ug importante kaayo ka sa akong kinabuhi. Kitsa na nawag mo by misain? Wala mo tubag ka. Pangalan sa usa ka General Miguelito. Huwag naka-register na ning akong cellphone by Sarge. Di ka makaila na bay. Wa. Apan si ani General Mark mo ay nagbutang niini diri sa akong phone book. Tubag ka ron. May bawaan na itong si Tuyo na. Labing siguro bay. Importante gira ba? Hello, General Miguelito, sir. May kiniya ka na, Glina. Unsay kalaki din ni samtang wa ko, Major. Daghan kag angay nga masayran. Glina, usaw niya ining mga adlaw. Itugyan ko na ang akong kaugalingon sa balaod. Oh. Usay buot nimong ipasabot. Mosurrender ko. Dili aron mahukman og magpabilanggo. Kundi aron hingpit nga mamahimong gawas nun og mahibalik sa katungdanan. Wow. Kanindot good. Pero, usa man pagkaunsaa. Paminaw, kay sultihan ko ikaw, Glina. Mao pa. Nasultihan na ako sa Glina, Busli. Mayo hinoon. Pedro Gaspar, kudlak sa imuha o niya kalapusan ha? Usaw niya ining mga adlaw.
Iatod ko nga kung kaugalingon sa kampo. Kauban ang akong atilalay. Mayo ka kada imo ati lalay so sa PNP chief. Nagdako kami nga sila si Kuya Victory. Og atilalay, mo'y suod yung kayong daan. Okay. Nagpaabot na lang mig direktang kamanduan. Gikan ni Kuya Victory. Ako nang gidawat ang misyon nga gisangon ni General Miguelito by Sarge. Uy, Misael. Bugat ang mga misyon. Lisod na batong bay, laliman kag pinakadako sa kapulisan mo, ipatumba ni mo. Gamit ang assassin sniper rifle. Tula na itong maayo. Kung niya naon niya sa atong dapit ang PNP chief. Aron sa pag-rescue sa iyang giisip nga igsuon nga traidor sa nasod o sa katungdanan. Uy, Misael. Mangandam na kitang daan by Sarge. Kay posible gyud nga makalingkawas ang kagaw nga major sa iyang mga kaso ug mahibalik kini sa serbisyo. Kamatayon na day makapugkong niya, bay Misael. By Sarge. Kung unsa ka lisod kuhaon ang kagaw nga major, mas lisod kuhaon ang pinakataas nga opisyal sa kapulisan sa nasod, bay. Hello, atilalay. Magkita-kita karong hapon sa usa ka 5-star hotel ning syudad. Mao kani kimando sa imong Kuya Victory. Atilalay. Buutan gyud akong atilalay. Buutan atilalay. Medyo kulbahinam kining bahina. Wa ko magdahom nga mahitabo pa baday kini. Maayog yung pagkaliwat nimo sa atong amahan, Loy. Labat sao. Badlungon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.